Ato na karong sugdan ng istasyon sa krus. Palihog manindog. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, karong adlaw, gihinumduman namo sa mahigugmaong paagi, ag imong pagpanaw padulong sa Kalbaryo, agi ug pagtuman sa imong gisaad, nga kapasayloan sa among mga sala. Kipas-an namo ang krus uban sa dakong kalipay, giantos mo ang pagsakit sa unod ug dungog, tungod sa imong walay kondisyon nga gugma, alang kanamo. Ang imong masakripisyohon o maluluyong gugma, nagpadayag sa imong mapasayloong kasing-kasing. Ginoong Hesus, sa pagsugod namo niining dalan sa krus, kami nagahangyo nga imong pasiunhan, aron kami makasunod pag-ayo sa imong mga lakang, puna kami sa kasakit o paghinulsol sa among mga sala. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Ato karong sugdan ang unang istasyon. Diyos namo sa kaluoy, Ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, O Ginoo sa ngatanan. Jesus maluoy kakanamo, pasayloon mo kami, ang salagidom tanamo, dili na mag-usab kami. Unang intensyon sa station sa krus. Alang sa atong mga kapamilya o mga minahal sa kinabuhi nga mapanalipdan ang tanang batok sa COVID-19 o sa ubang mga grabe nga sakit. Unang istasyon, ang katapusang panihapon. Nagasimba kami kanimo, O Kristo, ug nagadaig kami kanimo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Samtang nangaon sila, si Jesus mikuhag pan, mi panalangin, mi pikas, mihatag niini sa mga tinunan og miingon, dawata og kana, kini ang akong lawas, unya mikuha siyag kupa, mipasalamat og mitunol niini kanila og miingon. Panginom kamong tanan niini, kini ang akong dugo, ang dugo sa kasabutan, nga giula alang sa daghan, aron mapasaylo ang mga sala. Oo, sultihan ko kamo, dili ko mukaon sa bunga sa ubas, gikan karon hangtod nga mo inom ako sa bag-ong bino uban ninyo sa gingharian sa akong amahan. Human nilag-awit sa mga salmo sa pagdaig, miadto sila sa bungtod sa mga olibo. Ang pulong sa Ginoo. Pamalandong, ang tanang binuhat nga naginahawak kinahanglang mukaon aron mabuhi. Ang tao nanginahanglan og pagkaon og pagpaambit niini aron pagpadayon nga buhi. Tungod niini ang kinabuhi di ay sa usa ka tawo, usa ka paningkamot. Daghan sa atong mga igsuon ang gipanggutom. Gustong mukaon apan gamay ra ang nangahas nga mutanyag og muhatag kanila og pagkaon. Nadungog nato sa pagbasa nga si Jesus nagpakaon sa mga gigutom.
Sa laing mga saysay sa kasulatan, gipadaghan ni Hesus ang pan ug isda, aron makakaon ang mga gipanggutom. Hangtod usab karon, kita iyang gipakaon sa iyang kaugalingon diha sa Eucharistia. Buhion ta ang gibuhat ni Hesus diha sa pagpaambit sa atong pagkaon sa uban, aron sila makakaon ug sa kanunay mabuhi. Pangutan-on nato ang atong kaugalingon kung napaambit ba nato si Hesus nga atong nadawat ngadto sa uban. Nahimo ba kitang pan para sa uban? Pagampo, dungan ang tanan. Ginoong Hesus, nagpasalamat kami kanimo sa pagtugyan mo dinhi kanamo sa imong gugma diha sa paghatag sa imong kaugalingon sa katapusang panihapon. Ang maong buhat mao'y sentro sa imong pagtulunan, milagro o pagtambal. Ang balaang Eucharistia nga imong gitukod nagbilin dinhi kanamo og mga panigingnan sa imong pagkamaalagaron o pagkamapahiubsanon. Sa pagdawat namo kanimo diha sa balaan komunyon, kami nahiusa na sa imong lawas, nagpuyo na ikaw, dinhi kanamo ug kami diha kanimo. Ginoo, mugahin na kami kanimo, karon ug sa panahon diha sa kasaulugan sa Eucharistia, matag Domingo ug adlawng iglilihi. Andamo namo ang among kaugalingon sa dili pa moabot sa imong balaang lawas, pinaagi sa pagkumpisal sa among mga sala diha sa sakramento sa pakighiuli. Amahan namo anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ingon ka sa nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunod sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan o sigampo mo kaming makasala, karon sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos o Ginoo sa ngatanan. Jesus maluoy kakanamo, pasayloon mo kami ang salagi dumtanamo, ili na mag-usap kami. Intensyon sa ikaduhang istasyon. Alang sa tanang mga frontliners nga sila matagan kanunay sa kahimsog aron sila makaalagad ug maayo sa katawhan ug mapanalipdan usa batok sa new coronavirus. Ikaduhang istasyon, ang kasakit sa Getsemani. Nagasimba kami kanimo, O Kristo, ug nagadayeg kami kanimo. Tungod sa imong balaang cross, giluwas mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miuban nila sa dapit nga ginganlag Getsemani, ug miingon sa mga tinun-an, lingkod mo dinhi
samtang muadto ko sa unahan aron pag-ampo. Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo. Naguol siya pag-ayo ug nahingawa ug moingon, ang akong kalag puno sa tumang kaguol. Unongi ako ug pagtukaw kamo. Miadto siya sa unahan ug mihapa nga sangko ang naong sa yuta. Nagampo siya, amahan ko, kun mahimo, ipalayo una kining kupa, apan dili ang akong pagbuot, kundili ang imong matuman. Mibalik siya sa iyang mga tinun-an, ug nakita niya nga nangatulog sila. Giingnan niya si Pedro, dili ba kamo makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras? Pagtukaw kamo og pag-ampo, aron dili kamo mahulog sa tentasyon. Ang espiritu madasigon tuod, apan luya ang tawhanong kinaiya. Mibalik siyag ampo. Amahan ko, kun dili mapahilayo ang kupa, ako kining imnon aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa pagbalik niya sa mga tinun-an, iyang nakaplagan, nangatulog gihapon sila. Bugat kaayo ang ilang mata, mibiya siya og miadto, aron pag-ampo sa ikatulong higayon, ginamit ang maong gihapong mga pulong. Unya miadto siya pag-usab sa mga tinun-an, og miingon, pangatulog na mo, ang oras miabot na. Ang anak sa tao itugyan sa gahom sa makasasala, bangon, manglakaw na ta, tanawa, ni ana ang mabudhion. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pamalandong, kung ang usa ka tawo masulobon, nanginahanglan siya og kauban nga makahatag kaniya og pag-amuma, kauban nga makapalagsi kaniya gikan sa pagkasubo. Pero diha sa pag-inusara, makita niya ang iyang kaugalingon, ang iyang kapasidad, limitasyon ug kahuyang. Makakaton siyag mubarog kung diin siya napukan. Dili siya kawad-an o paglaom, tungod kay sa pagkatinuod, ang tanan ni ining kalibutan lumalabay lamang. Sa pagtahan niya sa iyang kaugalingon, ang kaanyag sa iyang pagkatao mubusilak, ug mao kini ang kinadak-ang kalingkawasan nga maangkon sa iyang kaugalingon. Pagkamaayo ug makahuluganon para kanato ang pagtahan ni Kristo sa iyang kaugalingon, ug pagsunod sa kabubuton sa amahan, ang pagkamatay alang kanato sa cross. Pag-ampo, Ginoo, ang takna sa kaluwasan miabot na, imong gihalad ang imong kinabuhi alang kanamo. Giuli mo kami balik sa Dios. Pagkasakit pamation alang kanimo, ang pagpasan sa gibugaton sa among mga sala. Apan, wala gayud ikaw mo dumili sa pagtahan sa imong kaugalingon. Gidawat mo nga mahinangpon ang kabubuton sa amahan diha sa imong pag-ampo. Amahan, dili ang akoa, kundili ang imong pagbuot maoy matuman. Ang imong bugos nga pagtuman sa amahan, nagahatag kanamo paningtingnan sa usa ka lawom nga pagtuo o pagsalig kaniya. Gikan kanimo, nakakaton kami sa pagtugyan sa tanan, diha sa mga kamot sa Dios. Niining kinabuhia, daghang mga pagsulay ug problema ang masugatan, nga usahay maglisod kami sa pagharong. Daghang mga butang nga gusto namong buhaton aron mahisama kanimo, apan nagmahuyang kami. Tabangi kami sa pagpamalandong, kung sa tanang mga butang amo bang ituman ang kabubuton sa amahan o ang among kabubuton? Amhan namo anaka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan sa bang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Kaya po kami mag-asasala. Sarang nagsauras sa kamatayon. Himaya samahan sa anak sa Dios nga Espiritu Santo. maingos sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen.
Nag-abot na sa ukmanan, ni Pilato ginaukman. Sa tunod gipurong-purungan, ug sa krus nagipapasan. Jesus maluy kakanamo, pasayloon mo kami, ang salaki dumtanamo, dili na mag-usap kami. Ang ikatulong istasyon, intention sa ikatulong istasyon alang sa mga doctors, nurses, medtechs ug ubang healthcare givers nga sila hatagan kanunay sa kahimsog, kaalam ug gugma sa pagpangalagad sa mga masakiton diha sa mga balay tambalanan. Ikatulong istasyon, si Jesus gihukman nga mamatay. Nagasimba kami kanimo, O Kristo, ug nagadayeg kami kanimo. Tungod sa imong balaang krus, iluwas mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaon ikaw, Ginoo. Sa matag adlaw ug pista, naandan sa gobernador ang pagbuhi sa binilanggo nga pangayoon sa katawhan. Karon may banggiitang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa tigom sa katawhan, nangutana si Pilato, "Kinsay pabuhian ninyo? Si Barabas ba o si Jesus, ang gitawag og Kristo?" Nakamatngon siya nga gitugyan si Jesus tungod sa kasina. Kay diha man si Pilato sa kumanan, ang asawa nagpadalag mensahe. Ayaw panghilabot ni ining taong balaan. Kagabi makalilisang ang akong damgo, bahin kaniya. Apan giagat sa mga pangulong pari ug kadagkuan ang katawhan sa pagpangayo ug kagawasan ni Barabas ug sa kamatayon ni Jesus. Diha na ang gobernador nangutana pag-usab, "Kinsay pabuhian ninyo?" Mitubag sila, "Si Barabas," miingon si Pilato. "Unsay buhaton ko ni Jesus ang gitawag og Kristo?" Mitubag ang tanan. "Ilansang siya sa krus." Si Pilato mipadayon, "Unsay nahimo niyang dautan?" Apan misamot ang ilang singgit. Ilansang siya sa krus. Nakamatngon si Pilato nga wala siya mahimo ug magkagubot na hinuon. Busa, nangayo siya og tubig, nanghugas sa kamot, at tubangan sa katawhan ug mingon, "Dili ko manubag sa iyang dugo, inyo kining binuhatan." Ug mitubag ang tibok katawhan, "Kami ug ang among mga anak ang manubag sa iyang dugo." Gibuhian ni Pilato si Barabas, si Jesus gipalatos ug gitugyan aron ilansang sa cross ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong, kasagaran dali ra kaayo kitang mahukom sa uban. Lisod ang pagharong sa kamatuoran o pagdawat kung unsay tinuod. Kasagaran mo iskapo kita gikan sa maong kamatuoran o magpagkaron ingnon nga mga inosente. Ayaw husgahi ang usa ka libro sa iyang kapin. May usa ka panultihong nagsulti gihapon sa kamatuoran. Daghan ang nasilutan ug natikasan tungod sa pagkadali natong muhukom kanila. Mausab kini ang nahitabo kang Kristo. Buhaton pa ba gihapon nato kini sa uban? Pag-ampo. Ginoong Hesus, gihukman ka ngadto sa kamatayon. Bisan kun ikaw walay sala. Gibutang-butangan kanila mga bakak. Gisilutan ug gidagmalan sama sa kriminal. Wala kami makasabot kun nganong wala ka mareklamo
o bisan na lang pagsulti o mga pulong. Sa pagpanalipod sa imong kaugalingon, gidawat mo ang imong silot, bisan kung kini walay kapasikaran. Sa makausap pa, nga naman Ginoo, nagpasakit ka sa among pagkamakasala. Iya mamahan mo kami pag-ayo. Magkatulong na kami sa imong pag-ago ug pagpaubos. Tabangi kami sa paglikay, paghimog minamamaong istorya sa uban. Ang paghibak o sa bisan unsang buhat, ang makadaot sa dignidad sa among silingan. Hatagi kami sa kaisog, nga musulti sa kamatuoran, inay sa pagpanghimakak niini. Tagay kami sa grasya sa pagilatan nimo, diha sa among mga kaigsuonan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdayon na imong ngalan, maabot ka namo imong ginharian. Ug matuman ning pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay. Hinulungan sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios na naa kanimo. Bulahan ikaw sa mambay nga tanan. Bulahan usab ang bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, sigamo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Dios ng Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa mga katuigan at tanan. Amen. Pag-abot na sa hukmanan, ni Pilato ginahukman, sa tunog kipurong-purongan, ug sa krus nagipapasan, Jesus manuhoy kakanamo, pasayloon mo kami, ang salaki nung tanamo, dili na mag-usap kami. Intensyon sa ikaupat nga istasyon, alang sa mga pangulo o mga opisyalis sa kagamhanan nga sila magiyahan sa Diyos nung kaalam, diha sa pagpangita o kasulbaran sa mga problema sa mga katawhan, taliwala ning dakong krisis nga atong giatok. Ikaupat nga istasyon, si Jesus gilatos gipurong-purungan og mga tunok. Nagasimba kami kanimo o Kristo ug nagadaig kami kanimo. Ito sa iyong balaang krus, liwas mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ngayon ikaw, Ginoo. Gipasulod si Jesus sa mga sundalong Romano sa palasyo sa gobernador ug ang tibuok tropa mialirong kaniya. Gihubuan siya sa sapot ug gisininaag morado sa usa ka sundalo. Naghimo sila korona sa mga tunok nga gipahaom sa ulo ug gipakupot og bagakay sa tuong kamot. Nangluhod sila atubangan ni Jesus ug gibugal-bugalan siya sa pag-ingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Giludan siya, gikuhaag bagakay sa kamot ug gihapak sa ulo. Humagbugal-bugal, gihubuan siya sa muradong sapot unya gidala aron ilansang sa krus. Ang pulong sa Ginoo pamalandong. Kasagaran, mapasakitan nato ang uban pinaagi sa atong mga pulong ug buhat sama nga sila nakapasakit kanato. Apan atong timan-an nga kung pasakitan nato ang atong isig kaingon, gipasikitan nato si Jesus. Sama sa giingon ni Jesus, bisan unsa nga gihimo mo sa labing ubos nako mga igsuon, gihimo mo usab kanako. Pag-ampo. Ginoong Jesus, ikaw ang among hari, apan unsay gibuhat namo kanimo. Gihatagan ka namo lingkuranan, nga hinimog kahoy, ug gipurong-purungan ug tunog. Gidagmalan, gilatos ug gibugal-bugalan, apan imong gidawat ug giantos ang tanan.
Nganong giagwanta mo ang pagsilot o pag-insulto kanimo Ginoo? Tungod kay gihigugma mo kami pag-ayo, bisan pa man kung singkin sa kami. Bililhon kayo kami alang kanimo. Gusto ka nga maluwas kami. Apan, giunsa namo pagbalos ang imong gugma. Mitalikod kami kanimo sa daghang mga paagi. Nahadlo kami mosulod kanimo. Nahadlo kaming mangwagtangan o nginabuhian o kabantog. Mitalikod kami sa among mga responsibilidad, isip nga Kristiyanos. Nanginahanglan kaming makat-on gikan kanimo sa pagsakripisyo sa among kaugalingon alang sa uban. Nanginahanglan kami nga makabaton o kaisog sa paghalad sa among kinabuhi alang sa among mga kaigsuunan. Nanginahanglan kami mo dumili sa mga kahinam nga unudnon. Aron kami mahimong imong mga tinunan. Ginoo, tabangi kami kada adlaw. Amahan namo naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo imong ginharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang karon namo sa nadagan law yatag kanamo law. Salwa kami sa mga salat. Ingon nga pasayon kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, Sigaw po kami makasisala, karon sa oras sa kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Dios ang Espiritu Santo. Ngayon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Sa pagpasag na ni Jesus, mihangad sa kahitasan, na hinumdum sa gipanubos, o gihalad sa amahan. Jesus maluy kaganamo, pasayon mo kami, ang salangit dumtanan mo, dili na mag-usap kami. Intensyon alang sa ikalimang istasyon. Alang sa mga kapulisan ug ubang security forces nga sila hatagan kanunay og kusog ug kaalam aron sila madasig ug magiyahan sa bantay sa kalinaw sa kaayuhan sa katilingban. Ikalimang istasyon. Si Jesus ipapasan sa krus. Nagasimba kami kanimo o Kristo o nagadaig kami kanimo. Kaya tungod sa imong balaang krus, giluwas mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Busa gitugyan ni Pilato si Jesus aron ilansang sa krus. Gipas-an ni Jesus ang krus. Migawa siya sa syudad ug miadto sa ginganlag dapit sa Calavera sa Hebreo, Golgota, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, kinahanglan may tumong. Aduna unta kitay padulngan og pagkaamgo sa atong responsibilidad. Ang kinabuhi dili katungod og pribilehiyo lamang, kundi tulumanon og katungdanan. Ang inadlaw tang mga krus sa kinabuhi naglangkob sa atong mga buluhaton ug obligasyon. Kung pas-anon lang nato ang dakong pailob, dili kita magmasulugon. Gipasan ni Jesus ang iyang krus, busa pas-anon usab nato ang ato pag-ampo.
Ginoong Dios, idawat nimo ang imong bisisan kung at pakinig. alang sa luya mong lawas. Kami ang magbubuhat ug kamot niini. Tungod kay gipapastaan mo man usab Ang ibugaton sa among mga sala. Apan bisan pa gihigugma gihapon kami ug ipangsaylo sa among mga kasalanan. pagkamaayo ngari ka namo. Apan unsay gibalos namo sa imong kaayo, tabangan kami Ginoo nga makaliwas sa among mga Kinaugalingon. makakapulong ka kami sa pagbaswa, Sa pag-uul. sa kasakit sa uban. Tugot nga kami Makakatun. katon sa pagtunol sa among tabang sa tanan. O dili sa pipilanan. Amahan namo ang naakas sa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Lalo na mo sa mga adlaw. Nagod ka na ang kahalaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon Pasaylo kami sa kasalatan namo. Dili kami tugyan sa balay. Inunualo sa kami sa dagat. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, Ina sa Diyos, igamo kami magkasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos ug sa Espiritu Santo. Mahingon sa sinugdan, karong sa gihapon, sa mga katuligan, nga tanan. Amen. Kining Panginoon mo ni Jesus, ubos sa iyang krus, gibunalan o gitungod, iantos sa manunubos, Jesus maluy kakanamo, pasaylon mo kami, ang salagi dumtanamo, dili na magusag kami. Ikaw ano mga intensyon. Alang sa mga medical experts o scientists nga sila, magiyahan sa Espiritu Santo diha silang papangita o tambal nga makatabang sa pagsugpo sa new coronavirus o sa ubang sakit sa tao. Ikaw ano mga istasyon. Nagasimba kami kanimo o Kristo o nagaday kami kanimo. Pamalandong. Ang kinabuhi dili kanunay kadaugan o kausbawan. Adunay panahon sa hudyaka, adunay panahon sa pagsubo, kalisdanan o panlimbasog. Dili unta kita kawad-an sa paglaom. Maningkamot kita, mapalambo ang kahimtang sa atong kinabuhi diha sa pagpabiling matinuhoon sa mga mithi o prinsipyong Kristohanon. Ang matag adlaw nga mulabay tawag sa usaban, usa kapag bag-o sa kinabuhi diha ni Kristo. Ang kinabuhing madagayon maoy lawom nga pangandoy sa Dios alang sa tanan. Gusto niyang manlimbaso kita og dili muluwat pagpadayon og dili mawad-an og paglaom. Pagampo. Ginoong Hesus, tungod sa gibugaton sa cross, inanay kang nahubsan o kusog. Nasukamot sa ilalom niya ng mabugat nga kahoy. Nag-iimong cross, apan, ibangon ka pag-usam, leksyon kini alang ka namo. Kuno galing mahulog sa kasalanan, niliyunta kami malunang sa pagpakasalanan na lang. Maningkamot unta kami mabangon, kung magagaton kung nangayon kami ng sukamon. Pinaagi sa imong tabang, ubarong kami, biniyahan walay pugos nga kinabuhi, ngadto sa usa ka kinabuhi, nga way langit nga tumong gawa sa Dios. Isalikway namo ang mga butang nga nagapaulikod ka namo saban sa pagtugal, pag-ububog, pagpangugalingon o uban pang bisyo.
Sama kanimo, pasano namo ang among mga cross, nga puno sa palilog, umubaro, uban kanimo, unawanan ka sa kadasin. Amahan namo na ka sa mga langit, pagdaigon imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot, din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanho na mo sa matagal lang, nagdagan ka ng karong adlaw. Sa loob kami sa mga sala, ingon na napasaylo kami sa kasalanan namin. O dili kami tugyan sa pagsulay. Pinunualo sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang ginawa na kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, diyan po kami magkasala. Karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa anak sa Dios nga Espiritu Santo. Ngayon sa sinugan, karon sa gihapon, sa mga katuigan ng tanan. Amen. May naluoy sa Ginoo nga si Simon Sirileo, gipulihan si Jesu Kristo, kay naluya na kayo. Jesus maluy kakanamo, pasayon mo kami, ang salangit doon ka namo, di na mag-usap kami. Ang kapitong intensyon sa ikapitong istasyon, alang sa mga nagdumala sa gobyerno nga sila magmalampuson sa pagpadangat sa mga baksin subtambal ngadto sa tanang katawuhan nga nanginahanglan niini, ilabi na ngadto sa mga kabus ug idaran. Ikapitong istasyon, si Simon Sirinio mitabang kang Hesus pagpasaan sa krus. Nagasimba kami kanimo o Kristo, o nagadayeg kami kanimo. Ay katungod sa imong bala ang krus, giluwas mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa dalan, nakakita silang tao gikan sa Cyrene. Si Simon, nga gipugos pagpasaan sa krus ni Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong, usa sa atong mga kustombre, mao ang bayanihan, usa kini sa mga maayo natong kinaiya. Dali ra kayo kitang makahatag sa atong madayugong pagbati sa mga nagbangutan o kaluoy sa mga nanginahanglan. Gibuhat nato kini kay kita mahigugmaon man. Gitugyan ni Kristo ang iyang kagalingon alang kanato tungod kay kita iyang gihigugma. Ang bayanihan o pagtinabangay kung atong padayunon usa ka manindot nga pagsanong sa gugma ni Kristo. Pagampo, Ginoo, sa dihang ikaw naluya, dili na madaog ang krus ang imong gipasan. Ang dalan padulong sa Kalbaryo, layo pa, o kinahanglan makaabot ka dito. Ikaymutan mo ang gibuhat nga pagtabang ni Simon Sirinio, bisan kun wala siya voluntaryo niini. Unsa nakaha kung tinigihimo pa sa dagong kagawasan. Hinaot nga makatuna namo ang pagigugma kanimo diha sa pag-unong kanimo. Tabangi kaming mag-maunungon sa mga higayon nga kini gikinahanglan. Dili unta kami mahadlok mo tabang o magpanuko sa pag-amuma sa uban. Tagai kami og busog o kaisog sa pagbuhat sa mga butang nga makapahimot kanimo. Manamo nakasalangit pagdaygon ng imong ngalan. Mubot ka namo ang imong ginarian, matuman imong pagbuot din sa tamingon sa langit. Ang karon namo sa matagal daw, hatag ka namo ang karon daw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo man ang kaniyong wala niya sa mga tanan, o wala no sa ambunga sa tiyan mga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, yampon kami magkasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya samaan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Maingon sa sunugdan karon sa gapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Pulong pa ni Jesu Kristo, ayaw pagpangilang kamo, angay nga hilakan ninyo, ang salang inyong nahimo, Jesus maluy kakanamo, pasaylo mo kami, ang salagi nung tanamo, dili na mag-usap kami. Ang ikalima nga intensyon, ang ikawalo nga intensyon, alang sa mga kabos nga nawad-an sa panginabuhian tungod sa COVID-19 crisis nga nakadawat sila og panabang gikan sa gobyerno ug ubang institusyon ug nga sila makakita og laing paagi aron mabuhi nga maligay. Ay ikawalo nakasugat si Jesus sa mga babay sa Jerusalem. Nagasimba kami kanimo, Kristo nga among Ginoong Diyos. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Daghan kaayong tao nga misunod lakip ang mga babayeng nagbangutan ug nagbakho tungod kaniya. Gilingi siya ni Jesus ug giingnan, mga babay sa Jerusalem, ayaw kog hilaki kundili ang kaugalingin ninyo ug ang mga anak. Hapit na ang panahon nga moingon sila, bulahan mga landay nga mga babayeng walay anak ug ang mga dughan nga wala magpasuso. Miingon sila sa mga bukid, muingon og ligid nga rinamo og sa mga bungtod. Tabo nimi, pun mahitabo kini sa mga lunghang kahoy, unsa ba kaha sa laya ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong sa mga daghang higayon, ang atong kaugalingon sa uban. Kung dunay nahitabo nga dili maayo, mangutana dayon kita, nganong ako ug dili ang uban? Kung nindot pod ang kasinatian sa pagpangutana, kay nganong siya man ug dili ako? Ang paboritong mga pulong para sa kadaghanan, mao ang ako ug akoa. Ang kaugalingon, kinahanglan ipataas ug himuong sukdanan, alang sa paghukom sa uban. Ang kinahanglan ipangutana nato sa atong kaugalingon, mao ang unsay mabuhat ko sa uban. Atong hinumduman na kita binuhat sa Dios ug gihimo para kaniya ug alang sa uban, dili para sa atong kaugalingon. Pag-ampo, Ginoong Hesus, ang among gisulti sa mga babay sa Jerusalem, magamit usab namo sa among kaugalingon, imbis sila ka namo ang giantos namong kasakit, mas angay namong dangandangoyan ang among mga sala, ang usa ka mahinulsulong kasing-kasing, ang mas makapahimot kanimo, kaysa amo ang taphaw nga pagpakita nga kasubo. Pasaylua kami sa among pagluib kanimo, Ginoo. Amahan namo nakasalangit, pagdahigo nimo ngalan, mabot ka namo imong ginharian,
Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kanan namo sa kadagadaw, ihatag ka namo karon daw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa kasala namo. O dili mo kami tugyan sa pagsulay. Kinunungalo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siya mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming pagtaon. Aya samahan sa anak o sa Diyos nga Espiritu Santo. Mayroon sa sinugan, sa gihapon, sa mga katigang na tanan. Amen. Pag-abot na sa Kalbaryo, pinubuan ang Ginoo, ug natandog ang kasanggan, kaysa saput gilang tatan, Jesus Maloy, kaganamo, pasayloon mo kami, ang salaki dumta na mo, dili na mag-usab kami. Intentions alang sa ikasiyam nga istasyon. Alang sa tanang mga negosyante nga naapektuhan sa COVID-19 crisis, nga sila makaligtawas sa mga alkansi ug mga utang nga ilang giatubang. Dili unta sila makahuna-huna sa pagpanikas, pagpamintaha ug paghimog mga binuang nga makadaot sa katilingban. Ikasiyam nga istasyon. Si Jesus gihubuan sa iyang sapot o gilansang sa krus. Nagasimba kami kanimo o Ginoo, Kristo ug nagadayeg kami kanimo. Tungod sa imong balaang krus, giluwas mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ayan ka, Ginoo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitawag og Golgota o Kalbaryo, sa ato pa ang kalabera. Gihatagan siyag bino nga sinagulag apdo nga gitilawan ni Jesus. Apan wala ni imna. Dayon gilansang sa krus o gibahin-bahin ang iyang sinina. Gripahan ang makakuha sa kada bahin. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong. Kitang mga tao gustong hatagan ug angayan nga pagtahod. Pangandoy nato nga mahimong matahom ug adunay kaanyag. Kini importante alang kanato. Apan dili alang kang Jesus. Sudo nga siya maduguon, samaran ug huyang. Apan siya malipayon tungod kay kini sangputanan sa iyahang dakong gugma kanato. Gihalad niya ang iyang kinabuhi alang kanatong tanan. Pagampo, Ginoong Jesus, gihubuan ka sa mga sundalo sa imong sapot. Apan ang imong katawhan nga mga Hudiyo mas nihubo kanimo sa imuhang dungog ug dignidad. Gibugal-bugalan, ginsulto kanila. Apan milahutay ka tungod kanamo. Ginoo, tabangi kami nga masilsil sa among hunahuna nga kada buhat namo ug sala. Mihubo usab kami kanimo. Milansang kanimo pag-usab nganha sa krus. Mas mahigugma paunta kami kanimo sa among pag-ambit sa imuhang paghalad sa kinabuhi
diha sa santos nga Eucharistia. Amahan namo nga nakas mga langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi ka namo maingon sa langit. Namo sa matagad na ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon, pasaylo kami sa sala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siya po kami makasasala. Karon ug sa oras sa aming kamatayon. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan, karon sa gyapon sa makatuigan na tanan. Amen. Pag-abot na sa Kalbaryo, ginubuan ang Ginoo, natandong ang kasandan, kaysa sa purgilang katan, Jesus maluy kang kanamo, pasayon mo kami, ang salangit nung tanamo, dili na mag-usap kami. Ikanapulo nga intensyon. Alang sa mga senior citizens nga sila magpabiling malinawon ug malig-on bisan sa daghang panahon nga sila gidid-an nga mogawas sa ilang panimalay. Hinaot unta nga sila mahatagan og igong pagtagad sa mga tawo nga nagpalibot kanila. Ikanapulo nga istasyon. Ang gipasaylong kawatan. Nagasimba kami kanimo o Kristo, nagadaig kami kanimo. Tungod sa imong dalaang krus, giluwas mo ang kalibutan. Ang pagbasa, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Kumayaon ikaw, Ginoo. Giinsulto sab siya sa usa sa mga kriminal nga gilansang sa krus. Dili ba ikaw man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon, unya kami. Apan gibadlong siya sa lain. Wala ka ba'y tahod sa Dios? Ikaw nga nag-antos sa maniya. Angayan kita niini, bayad kini sa atong nabuhat. Apan wala siya'y nabuhat nga dautan. Midugang siya pag-ingon, Hesus, hinumdumi ko kung tua ka na sa imong gingharian. Mitubag si Hesus, sapagkat tinuod, ingnan ko ikaw, muuban ka kanako sa parahiso karong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong, nganong tugutan natong matabunan sa usa ka sayop ang napulo ka maayong buhat? Mahiligon kitang mosulod og mga tawo sa mga kahon, ug nga mas mahinumduman pa nato ang dili maayong kagahapon, ug ibutang na lamang sa kalimot ang mga malipayon ug manindot nga panghitabo sa nangaging panahon. Gikalimtan na ni Hesus ang lagumong dagway nga bahin sa atong pagkatawo. Gipasaylo na niya kita, dili ba ngayon sundon ta siya? Pagampo, Ginoong Hesus, ang paglansang taliwala sa duha ka kawatan, insulto alang kanimo. Ang imong katagilungsod ng mga Hudeyo, miyam-ilog ni biyay-biyay kanimo. Bisan pa man, gipasaylo paghapon nimo sila. Ang mismong kawatan, nakatagamtang sa maong kapasayloan. Pagkabulahan niya, apan mas bulahan kami tungod kay buhi pa o nga sa kanunay nakasinati sa imong nagpadayong pagpasaylo. Kung kami makasala ug maghinulsol, pangandoy mo nga kami mahiuban kanimo sa paraiso. Amahan namo manaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot
kanamo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalinaw namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa kasala kanamo. Ug dili mo kami tubiyan sa pagsulay. Nunualo sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, sigapon kami kasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gihapon, sa makatuigan ng tanan. Amen. Ipahigda ang Ginoo, gipadupa ug maayo, ug ang tampalasan si Jesus ilang-ilang sa Jesus manunoy kaganamo pasayon mo kami ang salangit dumtanamo dili na mag-usap kami. Ang ikanapulog usa nga intensyon alang sa tanang mga kabatanunan o mga estudyante nga sila makakita og healthy coping mechanism aron magpabilin sa ilang mental health o dili magulanon bisan sa mga kalisod ug hagit sa mga bag-ong pamaagi sa pagtuon. Ikapulog isa nga istasyon. Si Maria ug ang pinanggang tinun-an sa tiilan sa krus. Nagasimba kami kanimo o Kristo ug nagadayeg kami kanimo. Katungod sa iyong balaang krus, giluwas mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaon ko ikaw, Ginoo. Duol sa krus si Jesus nagbarog ang iyang inahan o ang iyang isuong babae, inahan ni Maria o asawa ni Cleophas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinun-an nga gigugma, ang nagbarog sa duol, miingon siya sa inahan. Babae, siya ang imong anak, unya miingon siya sa tinun-an. Siya ang imong inahan. Gikan adtong higayuna, gipapuyo ang tinun-an sa kagalingong balay ang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong. Dakong kabilin ang matagan og inahan, unsa may mas mulabaw niini ang hatag nato sa atong gimahal. Oo, pangandoy nato ang labing maayong pinakaanyag nga way samang kabulahan sa ang atong mga gipangpangga. Gipiyal ni Jesus si Maria ang iyang tinahod nga inahan, dili lamang sa iyang ipagpanggang tinun-an, kundili para kanatong tanan. Siya mahimo usab ang atong inahan. Pag-ampo. Ginoong Hesus, ang pagsudong sa imong inahan, nga kagon sa kadugang pasakit sa imong maluluyong kasing-kasing. Oo, ang imong inahan, nga si Maria, miantos uban nga alam kanimo. Sa kasakit nga inulatnon, kadungog kay sinisang inahan nga makagwanta sa pagtanaw sa kasakit, sa pagsubang sa iyang anak, pagkamanungwaon mo Jesus, sa pagtugyan sa imong anahan, ngadto sa imong suod na higala. Aduna usab nga malipayong pagayluan sa kahingawa, tali sa duha ka tawo, nga imong gigugma. Tungod ni Ana, kitang tanan, mapahimulos gikan sa maong bugma, ang imong gihalat. Salamat, tinahod ni Jesus, sa paghatag sa imong inahan, nga mamahimong usab ang among inahan. Ama namo nakasalangit, pagdaygo na imong ngalan,
Umabot ka na mo ang imong ginharian, matuman imong pagbuot, dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kanang namo sa matagad daw, ihatag ka namo kamang lawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa kasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Inunualuwas ta kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, blansab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyahapo ko kami makasasali. Karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga tanan. Amen. Kaguol nga dilitungan ang ibati sa inahan, kasing-kasing dang ilagbasan sa punyan sa tagulanan. Jesus maluy ka kanamo, pasayo ang salagi dumta namo, bili nga mag-usap kami. Intensyon sa ikanapulog duha nga istasyon. Alang sa tanang mga magtutudlo, nga unta sila dili maluya sa paghimog mga nindot nga modules ug ubang pamaagi alang sa kaayuhan sa ilang mga estudyante. Giyahan unta sila kanunay sa Espiritu Santo aron magpabiling madasigon sa buhat sa pagpanudlo ug paggiya. Ikanapulog duha nga istasyon. Ang kamatayon ni Jesus. Nagasimba kami kanimo o Kristo, ug nagadahig kami kanimo. Itungod sa mong ang krus, iluwas mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Mayaan ko ikaw, Ginoo. Sukad sa utong tutok, nitabon ang kangit-ngit sa tibuok yuta, hangtod sa kahaponon. Sa mga alas 3 ang takna, si Jesus misiyagit sa kusog nga tingog. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Sa pagkadungog nila niini, pipila sa mga nagbarog dito miingon. Nagtawag siya ni Elias, usa kanila miduol dayon. Nagkuhag ispungha nga gituslob sa suka, unya gibutang sa bagakay ug gihatag arong imnon ni Jesus. Ang uban miingon, tan-awon nato karon kung tabangan ba siya ni Elias. Unya si Jesus misinggit pag-usab sa kusog nga tingog ug mitugyan sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong, adunay duha kakamatuoran nga lisod natong dawaton, ang pagkatigulang ug ang kamatayon. Ang pagharong sa kamatayon, kung kini mo abot na, pagkasakit dawaton, bation nato ang kamingaw, kasubo ug usahay, muhila kita, uban ang kalibog. Nganong ang inahan ko pa, nganong ang suod ko pang higala, nganong ang inusinti ko pang anak. Kawadaan kita og paglaom sa kaayo, sa Diyos nung paghukom. Sa laing bahin, ang kamatayon,
maoy agianan padulong sa pakiguban sa Dios hangtod sa kahangturan. Yawi kini sa tao aron mo uli sa iyang tinud-anay nga puloy-anan. Nan, nganong masubo man kita kung magkaduol na ang kamatayon? Pag-ampo. Ginoo, samtang gibitay ka sa krus, wala ka mupunting sa imong mga kasakit. Hinunoa, naghuna-huna kagihapon sa imong katawhan. Ngadto sa Dios, mitiyabaw ka sa pag-ingon. Amahan ko, pasaylua sila. Gihatagan mo kami og panig-ingnan sa imong putli nga gugma. Gikinahanglan namo kini, agid pahinumdum, tungod kay nagdumili kami sa pagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Hatagi kami og samang kasing-kasing nga mapasayloon. Tabangi kami sa pagkaamgo nga ang kinabuhi sa paghigugma maoy labing maayong dalan aron mapapas namo ang kahadlok sa kamatayon. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ug maingon sa langit. Ang kailangan namo sa pag-agadlaw, ihatag ka namo karon. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa bisala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa lisod ng pagsunay, ginunuan sa kami sa datan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyaw mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan at tanan. Amen. Namatay si Jesucristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa kasubong nga dako. Jesus maluy kaganamo, pasayuhon mo kami ang salagi dungtan namo, dili na mag-usap kami. Ikanapulo nga intensyon sa istasyon. Alang sa tanang mga nangamatay tungod sa COVID-19, nga unta mahatagan og kapahulayang dayon ang ilang mga kalag. Ikanapulog tulo nga istasyon. Sa Jesus gisulod sa lubnganan. Nagasimba kami kanimo o Kristo, ug nagadayeg kami kanimo. Tungod sa imong balaang krus, giluwas mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Gabi na, unya miabot si Jose, ang dato gikan sa Arimatea, nga tinunan ni Jesus. Miadto siya ni Pilato ug gipangayo ang lawas ni Jesus. Misugo ang gobernador sa paghatag kaniya sa lawas. Busa gikuha ni Jose ang lawas ni Jesus ug giputos sa limpyong panaptong lino. Dayon gipahimutang sa kaugalingong lubnganan, sinapsap sa dakong bato. Nagkuha siya laing bato nga gipaligid ug gitabon sa lubnganan. Unya mipauli siya, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nagpabiling naglingkod at tubangan sa lubnganan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong. Usahay, anha pa kita makaamgo sa kabililhon sa usa ka butang, kung kini wala na.
Sa samang pagkaanggid, anha pa kita makaamgo sa kibililhon sa usa ka tawo kun siya wala na uban kanato. Uwahin na ang pagpadayag sa atong kahinangop kaniya kun dili na siya makadungog pa. Apan mahinumduman pa nato ang iyang mga maayong pulong ug buhat. Sa pagkamatay ni Jesus, givinlan niya ang iyang mga tinun-an ug mga pagtulunan ug ang iyang mga buhat nakapahimo niyang buhi uban kanila. Buhi gihapon siya hangtod karon. Himuon tang buhi si Jesus ug ang iyang mga pagtulunan sa atong kinabuhi. Dili ba matahom paminawon kun ang mga tao mo ingon kanimo, nakahibalo akong dakong buhi si Jesus tungod sa kinabuhi nga imong gipuy-an. Pagampo, Ginoong Jesus, tabangi kami, aron ang imong makaluwas nga mga buhat, magmabungahon sa among kinabuhi. Dili unta kami hipalgang nagmaluibon ug lisod, mahigpagugmaon kun ang kamatayon mo sakmit na kanamo. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman yung pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kanano namo sa matag-adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa sala kanamo. Ug dili kami tugyan sa pagsulay, hinunungalo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampong kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa Amen. Paglubong kang Hesu Kristo, uban ang iyang inahan, ug iandam ang sepulkro, pagkatapos kita upan, Jesus maluoy pasayon mo kami ang salagi dumtanan mo, dili na mag-usab kami. Ikalabing-upat nga intensyon, alang sa tanang pamilya nga nawad-an og mga minahal sa kinabuhi tungod sa COVID-19. Upayon ang ilang mga kagulaanan ug hatagan sila kalig-on ug paglaom nga magagikan sa ilang buhing pagtuo sa Dios. Ikanapulo-upat nga istasyon, ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba kami kanimo o Kristo ug nagadayeg kami kanimo. Tungod sa imong bala ang krus, giluwas mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Dumayaon ikaw, Ginoo. Human sa adlaw sa pahulay, sa pagkakita sa unang bituon, ang primerong adlaw sa semana, si Maria Magdalena ug ang laing Maria namisita sa lubnganan. Kalit lang nga dihay kusog kaayong linog, ug may anghel sa Ginoo nga nanaog gikan sa langit ug miadto sa lubnganan. Giwahing niya ang dakong bato ug gilingkuran, sama sa kilat ang iyang naong ug ang biste sama kaputi sa yelo. Nangurog ang mga gwardya sa mura sila patay sa pagkakita sa anghel. Ang anghel maingon sa babae, ayaw kahadlok. Paminawa ang akong mensahe. Nasayod ko nga nangita mo ni Jesus nga gilansang sa krus. Wala siya dinhi. Nabanhaw siya, sumala siyang gisulti. Dali, tanawa ang dapit, diin gipahigda siya. Karon, lakaw dayon, sultihi ang mga tinunan nga nabanhaw na siya sa mga patay. Maguna siya sa Galilea, diin inyo siyang makita. Diha-diha namiya sila sa lubnganan, sa balaang kahadlok ug sa dakong kalipay.
Nanagan sila aron balitaan ang mga tinun-an. Unya si Jesus nakigtagbo nila sa dalan og miingon, "Kalinaw, giduol siya sa mga babae, gigakos ang tiil o gisimba og miingon si Jesus, ayaw kahadlok, lakaw, sultihi ang akong mga igsuon sa pag-adto sa Galilea, diin makikita ko nila." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong. Ang atong kasing-kasing mupitik sa makadaghan kung makasugat kitag dugay na nga higala. Mubuhi kitag matamis nga pahiyom kung makasudong kita og tao nga atong gihigugma. Si Jesus nabanhaw gikan sa mga patay. May mas labaw pa bang kalipay gawas niini sa kinabuhi og kamatayon. Si Jesus nagmasinugtanon sa kaboboton sa Dios. Kita usab ang dalan ba sa atong kinabuhi nagpadulong sa Dios subay sa gilakta ni Kristo? Pagampo. Ginoong Hesus, human sa tulo ka adlaw, nabuhi ka. Ang imong pagkabanhaw, mo'y among panalipod sa among pagtuo. Ang imong pagkabanhaw, mo'y saksi nga giluwas mo kami sa among pagkamakasasala. Pinaagi sa imong kamatayon, tungod niini, ipakita mo kanamo ang dalan, padulong samahan. Giaplihan mo para kanamo ang gahangan sa langit. Tabangi kami, mahal na Jesus, aron kami makapapasan sa among mga krus, ug dili madala sa pagkasubok. Himoa nga magdilaab, dinhi kanamo ang imong kinabuhi, aron ang tanan makakita nga ang imong pagpakasakit o pagpalansang sa krus wala makawa. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang karon namo sa dagadlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa sala kanamo. Kung dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo mo kami magkasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa anak sa Dios Espiritu Santo. Diyos sinugdan ko sa katuligan ng gran. Amen. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw si Jesu Kristo, kay ang sadliya mabanhaw gayud siya. Jesus maluya pasayloon mo kami ang salangit dugtan mo dili na mag-usap kami. Ginoong Hesus, human pamalandungi ang imong pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw, pinaagi nining debosyon sa dalan sa krus, gibati namo ang kasubo sa among mga sala nga maoy nakaingon sa imong kasakit. Nagpasalamat kami kanimo Ginoo sa imong pagkamanunubos. Salamat kami kanimo Ginoo. Salamat Ginoo sa imong mapasayloong kasing-kasing. Nagpasalamat kami kanimo Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pagtudlo kanamo sa gugma diha sa pulong ug buhat. Nagpasalamat kami kanimo o Ginoo. Giyahi og tultuli kami Ginoo, padulong sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang karon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa kasala kanamo. Ug dili mo kami
tugyan sa pagsulay, hinunuwa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampang kami magkasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.